Sige ra tag balik-balik og trapo aning lababo. Di gyapon ma human-human ni atong trabaho, sige ra tag balik-balik. Trapo, trapo, trapo. Mura na kita ra tao diri. Bangag aning lababo dili ka punit aning mga mungko. Bara, Yaw-yaw na pod. mga naning Yaw-yaw na pod. Yaw-yaw de ka. bara na ning mga tubig diri. Yaw-yaw de ka. Wala man narako aning tubig diri. Sus, kung asa rin makita, maora jud ay malimpyuhan. Unsa ka diya? Wala ka kabalo mo, hindi mo kabalo manglimpyo. Unsa man di ka diya? Hindi mo kabalo manarapo aning lababo. Oh, Sus! Oh! Kung dili ko mang nabon aning kilid sa lababo, yaw-yaw gyapon. talikti na ning maayo. Di kabalo mamunit. Sus! Yaw-yaw gyapon sa 20. Wala ko diri ang butang. Iulod na siguro ning mga lababo diri. Ning mga plato diri, iulod na siguro ni. Hoy. Di kabalo manglimpyo. Tagaan na kag kwarta ba, mang yaw-yaw gyapon ka diya. Tanon. Sige pog yaw-yaw. Oh. Di kabalo. Oh, sus. Talikti ka. Ano mo limpyo ba? Sa bunag maayo, anaan ba o? Katigulang na ninyo, di mo kabalo mag sa mga buta. O mo kakita nga parte na ng naguma na oh. Oh, ano na. Hindi pang ulod na. Ano mang limpyo? Kakita. Yaw-yaw gyapon. Oh no. Tagaan na na to. Duha na to ni hatag. Siya ro yaw-yaw. Mga mata. Sus, bot na lang. Web. Eh, gira kong balik-balik kung paglimpyo aning lababo. Taga, balik akong tanaw, hugaw na pod. Yaw-yaw gyapon ka diya. Ayaw nga, di mo kabalo manglimpyo. Sus, napay dispenser. Sus, wa joy, makatrapo yung Yaw-yaw. tangan ni. Tagaan na kwarta mang yaw-yaw gyapon. Ay, makatrapo. Oh. Nahilom, guys. Sus, di ko magtanaw aning tubig aning dispenser. Wa joy, maka yabo aning tubig nga. Gikiti-kiti na. Mga daghan kay lamok. Eh, diri sulod sa balay, na gipamatuloy ang kiti-kiti. Sus, grabe naman po naman yung mga kuha man yung tayo may initiative. Wa joy, mga initiative in town. Kuya, oh, no! Uy, ano rin kiti-kiti? Yaw-yaw de ka. Wa, joy, maka Yaw-yaw de gyapon ka. Tagaan na tagkuan na. Sus, kamaayo pang Yaw-yaw gyapon ka diya. Gibutangan pag sticker. Sus, Ginoo ko. Ah, sa ang gibutang ang Kada buntak mo si yaw-yaw. pag una aning mga tao diri. Si yaw-yaw, si yaw-yaw. Buntak lang. Oh. Ano ang magpahilom guys? Saba, ayo. Silbira, si yaw-yaw. Sus, ang mga inuman Yaw naman po. sa eh, naman tao ni sila nakadumdum Yung silbi ni guys. Sige na, ay. Magsigin lang taan ng bayan. Sige lang pag yaw-yaw. Kanahan. Yaw-yaw pa ganito. Usi-usi sa gata sa mga bata. Uy, Ginoo ko, dili man ang taong sundot og trapo para di magkalat, para walay lakaw. Wa, gyud mga initiative. Wa, mga inuman. Sa mga kape. Sus, Nun saan ang pagkada? wa, jud tao naka kuan tao nakabalik dito sa hugasan. Hay, nako. Di mo ka ba magtanatan-aw sa mga lihokon? Oh, no! Napay salog, oh! Ha? Sus, wa, joy! Makatrapo in taon sa ko. Maskin pag Ang bihanan si mag-yaw-yaw. Maskin pag gi ulod na ning salog. Yaw-yaw. Wa gid siguro imo punit. Uy! Saan ang pagkada? Sobrang tanaw. Sige, yaw, yaw, sige, yaw, yaw. Sa kanya, sige lang Abot yaw, yaw. na lang ang bagong daan nga mga Ah! No, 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 no.